Usa sa mga accomplice sa duha ka mga persons of interest sa pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City nadakpan sa mga otoridad. Samtang nagbutang og designated pick-up location sang MSU alang sa mga estudyante nga buot nang mubalik sa campus. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Human gipagula sa Bangsamoro Autonomous Region Police ang hulagway sa duha ka persons of interest sa pagpabusikan sulod sa gym sa Mindanao State University sa Marawi niadtong Domingo. Gianunsyo sa Armed Forces of the Philippines pinaagi sa ilang social media account nga nadakpan nila ang usa sa mga accomplice sa duha ka POI nga nailhang si Jafar Gamo Sultan o alias Jaf o Kurot. Sumala sa mga otoridad nga usa ka joint operation ang gikasa sa Task Force Marawi ug Marawi City Police sa Barangay Dulay, Marawi City proper. Kaubanan matud pa kini sa usa ka umar kinsa maoy ginatudlo sa mga witness nga maoy nagbutang sa IED sulod sa gym. Lakip sa na-recover sa mga otoridad ang duha ka mga motorsiklo. Ang pagkasikop sa maong personalidad gikalipay sa pamunuan sa MSU Marawi. We welcome any development coming from the AFP. We are very supportive na sana mahanap ng justice na hinihingi ng university at saka ng mga victims. Welcome po namin itong update na ito. Sana ito na po sila. Samtang nagpagula og memorandum ang MSU Marawi Campus sa pagbalik sa ilang klase ug mga academic activities sugod karong Lunes, December 11. Sumala sa University Secretary Board of Regents nga adunay mga gitagana ang eskwelahan nga pick-up locations aron makuha pagbalik ug madala sa MSU Marawi Campus ang mga estudyante nga nanguli sa ilang lugar human ang pagpamomba para sa mga anaa sa Surigao, Butuan, Agusan del Sur ug Norte, Misamis Oriental, Lakip Bukidnon. Mamahimo silang kuhaon sa Agora Bus Terminal sa Cagayan de Oro City. Para sa mga taga Zamboanga del Sur, mamahimo silang kuhaon sa Pagadian City Bus Terminal. Ug sa mga taga Lanao del Sur, mamahimo silang muadto sa Malabang Municipal Hall alang aron makuha sila. Actually, ang remaining lang sa semester is only 11 days from Monday. So, ang natira lang talaga are final exams, final compliances like yung mga thesis defense, submission of final requirements. Kinahanglan lang kuno nga magparehistro sa Transportation Assistance Sheet nga makita sa ilang official Facebook page aron na sab sa seguridad sa ilang pagbiyahe. Samtang may bisita sab sa MSU si Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. Subay sa mando ni President Bongbong Marcos Jr. ug sutaon sab ang kahimtang sa mga survivors human ang pagpamomba. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.